Oras alas 7:38 na o karon sa atong detalye sa ato ang mga balita sa Atlaga Balita 943 sa 94.3 City Light FM ang katong usab kini sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit sa butika kag parmasya sa inyong lugar. Nasa pikas linya si Kael Akhay lambigit aning karong adlaw mandatory sa pagsuot sa face mask o kaning gitawag face shield no. Kael Akhay may butag tira. Daghang salamat ug maayong buntag. Sugod karong adlaw Enero 25 tuig 2021, ipahayagi na usap ang panagtigom o session sa Provincial Board via Zoom. Ubos kini sa kamanduan gikan sa sangguniang panalawigan nga gipanguluhan ni Vice Governor Mark Macias tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Sa laing bahin karong adlaw pagasugdan ang mandatory nga pagsuot sa face shield gawas sa face mask kung musulod sa mga nagkalain-laing establishmento o mga buhatan sa ahensya sa gobyerno pagsakay sa mga pampublikong sakyanan o bisan pa man pagbisita o pagsuroy sa mga pampublikong mga lugar. Pagahimuon kini aron maminusan ang pagkaylap sa COVID-19 tungod kay midagsang na ang gitawag na local transmission sa nagkalain-laing lungsod o syudad ng lalawigan sa Negros Oriental. Iawag ang tanang mga Negrosanon nga hugdanong mutuman sa mga palisiya o lagda nga gilapit ilabi na sa syudad sa Tanay aron sa atong pagkinapangay o pakikbisog mapugnan gayon ang pagkatap sa COVID-19 sa tibuok Negros Oriental. Umukad to ang kwarto nga balita sulod sa 24 oras dili pa may pagpaminaw ni Tanhay City Vice Mayor Dongel Salma o ni City Councilor Dickoy Salma, ni Barangay Councilor Erwin Salva, ni Pampona Councilor Elvi Montesa Tolentino, ni Sir Giselle Ramirez o ni Sir Crisanto Garrett Jr. sa lungsod sa Pamplona. Sa lagbubong nga naimutang sa Mabini Street, Barangay 2, Tanhay City, sa Alcasi ang alkaline-based vitamin C o sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule, mapalit sa Teresa Pharmacy 1 and 2 Tanhay City sa Manhuyod, Pindoy o sa ng Parmasya sa Abdakbayan sa Dumaguete. Salamat usab sa Delivirac Dumaguete Food Services ug makontak sila sa numero 0945-874-0293. Delivirac, your one-stop online delivery shop. Alang sa pura mga truck, Kablita 943 sa 94.3 City Light FM, serbisyo publiko walay pili. Nanukad diri sa provincial capital ng siyudad sa Dumaguete. Kini ang atraka correspondent na Elakhay may buntag gratong tanan. Laing nga lokal nga balita, salamat ka El Akay sa imong report. Laing nga lokal nga balita tungod sa gitawag og local transmission ang lalawigan sa Negros Oriental kini pasi sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 nga natala sa Provincial Interagency Task Force nga adunay pagtaas sa kaso sa mao nga virus. Ni nga syudad sa Tanhay adunay pipila ka mga nagpositibo sa COVID-19 nga posibleng adunay local transmission. Si Barangay Kapitan Cristito Tito Radan sa Barangay Ubugol Sakop ni Syudad Tanay adunay mensahe sa mga katawhan kinsa naa sa ilahang barangay. Ani ang pamahayag ni Kapitan Cristito Tito Radan. So ako ra ipaibalo sa akong katawhan lumulokyon nga akong barangay nga magkayusa ta dili ta mosunod ta og protocol kinirong atong kinirong pandemic nga kuan na ni siya ng isa ning gitawag og kini bang local transmission na taron dili nga parito sa una nga gikas gawas maay atong likayan karon wala ta kabalo nga ang ato ron ka istorya na dito siya so kita umugawas tas balay magamit kita og face mask o dili mag face shield o mahimo stay at home na lang jud ta sa ikaduha kini pong sige pa mo og kanang dula pa mo droga punungan na intaw na kay mao na akong gingon ninyo karon ang ato rong police station gatinduganay na ng mata ron dia wa nay kaigdaan tungod nga puno kay wa nay modawat dito sa Canada kanang Canada mao na provincial jail di kuan sa ato ang kuan so ikatulo kining pag kuan gyud nato kay kita kung kuan rataron sa atong kuan kinahanglan maglipyo dito sa atong panimalay kay gapokus rata sa pandemic ang ato niyang katong mga dinggi mao na ato yung likayan so hangyo na ako sa akong mga katawan nga magkinabangay rin ita. Daghang salamat. Daghang salamat. Si Barangay Kapitan Cristito Tito Radan sa Barangay Ubugon ning syudad sa Tanhay. Bisan wala pa nabot ang bakuna kontra COVID-19, gani adunay survey sa ubang sektor lambigit sa dili mosugot sa pagpakuna o magpapakuna ning lalawigan sa Negros Oriental kung sa paglantaw o sa panglantaw aduna say mahadlok
sa bakuna sa COVID-19 tungod sa nahitabo sa dingback siya nga daghan ang nakalas nga kinabuhi. Si 2nd District Board Member Islao Alviola miklaro nga ang pagpabakuna ang dili kini mandatory kung kini voluntaryo lamang ug walay pugsanay atong paminawon ang papahayag ni Board Member Alviola. Voluntary ni siya. Voluntary ni siya. I think ang ilang gihimo karon, I think ang plano nila is usay kag waiver. Dili ni siya ingon nga pilitay. In fact, kung imong lantawon mo gud kaning vaccine, even if you ask some of the doctor or even the medical society, ang imog yung primordial concern sa vaccine is safety first before efficacy. Importante mo gina. So, I think ang recommendation sa mga medical experts nga do you want to really scrutinize the research of all these pharmaceutical companies, kay importante sa vaccine ang safety. Kay anything can happen because bago pa mo guni. So we don't know yet what will be the side effects or mga adverse effects sa vaccine. So ang ato ra gyud diri is voluntary, willing ka, unya that's why other countries mga presidente na gani ang naguna, because this can boost the confidence of having our people to be vaccinated. Kay naka-experience na to sa una sa tundibak siya niya wa pa gito ma-resolve. Kaya actually imong lang taon ang daghan ng mga vaccine kanang MMR na to sa mga measles kunya na daghan ng sa polio. So tested na mo na siya pero kanay karon because of this COVID-19, this is, I would say, this is a continuing research, this is a continuing study. But of course, sa ako is more on I was once an employee of AstraZeneca before. As a businessman, we rely much more on the company profile. We rely much more on the background or the record of the companies. Kay dapat ang companies unahon nimo paglantaw ang well-researched company, research-based, multinational. But it doesn't mean that is not yet a guarantee. Kay sa medisina mo ko, the science is continuing. So ang ato rin we will encourage our people kung willing sila, especially mga frontliners, kaya mo prone sila nga ma-contaminate. So I do hope na we will also help educate our people. Si Board Member 2nd District Alviola. Katapos ang lokal nga balita tungod sa pagserbisyo nga tinuray ni Konsyal LV Montisa Tolentino sa Lungsod Pamplona sa iyang pagbisita sa mga kabarangay nga sakop sa mao nga lungsod. Adunay gyapoy mga katawhan ang wala gyud ka serbisyo. Matod pa ni Konsyal Tolentino nga kinahanglan gyud nga maserbisyohan ang labi na kaning mga kabus nga katawhan sa Lungsod Pamplona. Gani nakita nila kuyog ang duha ka retiradong pulis nga si Sir Josel Ramirez o Crisanto Garet Jr. o si Konsyal Mercy Marimat o si Vice Mayor George Duran nga kinahanglan yun nga ang pagtagad sa katawhan nini ilalom sa pandemya. Dugang pa ni Konsyal Tolentino nga na sila nakita nga mga problema nga balik-balik lang ang ilahang mga sugyot ilabi na sa namunuan. Ano yung pamahayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino? No, daghan sir. For one, kanibitang sa hose, polyethylene hose, if sakto ba ning ako ang term. Oo. Ato ning gihangyo ngadto sa office ni Kong Chikiting ug sa office ni Mayor Henry Pride and Congressman Arnie. Si Congressman Chikiting nihatag siya, and then since daghan man gyud kaayo gud ni sir, niduol sad mi sa mga Teves, sa Teves Cares from their personal expense gyud ni sir. Dili ni siya gikan sa gobyerno. Nihatag gid sila og hose, nihatag sila og twisted wire. Unya aduna sad tay mga puso nga ilang ipanghatag. So malipayon gyud kaayo mi nga after that meeting, a lot of things were taken up and a lot of constituents will be happy nga ni-request diri sa office nato sa poblasyon, office sa Pamplona. Unya moto siya sir. Si Pamplona Councilor LV Montisa Tolentino sa lungsod sa Pamplona. Sa ato ang detalye sa ato ang regional news,
Ang hatod usab kini sa Alcasi, Alkaline Vitamin C nga mapalista ng butikag parmasya sa inyong lugar.